may Domingo hay ning amo bro. Bang. Wala ni Domingo hay. Eh, sa boss, ay, tipi-tipi na boss. Ay, di. Pakita kasi mo lisensya na mag-rehistro. Wala na yung lisensya boss. Tarong ba? Oh, i-drive man kag motor nga. Isugong mo tugod. Sila ni subo si Mapod. Ang asawa, petang bugas. Tato panadlo kasi masawa. Ang di man yung mahadlok eh, isugong kitong naong. Ang trabaho ko din mga sir. Oy, banyo sa tabos. Aptik ka ba ni magkamot sir? Sige, mga Unsa may trabaho ni mo sir? kuha na lang ko yung ballpen kay kuhan. Anong aptik may kagamot sir? Snatch sir ka sir no? Uy, grabe buga. Eh. Snatch sir ka sir ba? Wala, boss eh. Aptik may kinagamot nimo. Bro, bawal ang kapta bro. Ay, para nang nakupay na ta bro. Hindi kasi kasawahan tamo na boss. Boss eh, banyo ko na ito na boss. Ginuang naman ang gimuha sir. Boss ko. Ano? Aptik may kinagamot ka sir. Boss eh, banyo na mong tagod. Adi mo silbi ni. Tiyapihan kita ka. Boss banyo ka, naguta sa boss. Bit. Name. Dilitan ko ning motor bro kay ano? Sa mudagan ba? Dakop. Section Complete kulo. Ito ba? Bit. Kulo. Hindi mo nang complete kolo boss. Huwag ko kadungo ka ng violation ng complete kolo. Kaning complete kolo. Kolorom. Complete kolorom? Sabi ay. Try kanya ang buwan. Grabe na boss eh. Ewan ka, na kay Baksinito ka, sir. No, nabaksinan ko kaupat. Dapat. Oh, Dahil vaccination ka pa, sir? Na. Tulo naman ako na i-balance ko na, sir. upat man to ko ah. Ha? Ano upat man? First dose. Oh, first dose. Ayun na, di lang. Pa-booster ko na. Booster? Oh, layo man ako ah. Booster man. Tapos sunod. Anong booster? Tisa, anong booster? Nauna mga booster, sir. Ang booster para mula sa manok. Ang ko lang. Ang i-booster ko daan. Oo niya. First dose. Second dose. Tisa. Second dose. Oh, Anong tulo naman katudlo ni mo na butang lagi? booster man yung una. Booster. First dose. First dose. Second dose. Second dose. Ngayon na ikaw pa kay Ito, ikaw pa. overdose. Bangas ka, sir. Unsa naman ang imo? Pa na kay ikaw mo kasawa. Ayun, nakukunin niyo boss. Asa may mo? ID na lang, ID na lang. ID? Oh, ID na lang. Impound na yung motor. Sabi yung mahal niyo ng mga pulista niyo. Grabe, sa kadagat na kandak ko nun. Dire sa handa ko. Sabi. Lisensya, muna yung lisensya yung tanong ko. Kay laro na ko sila. Wa ni sulod. Ano ba sa? Ay no. Mandi lisensya gid siya buto. lisensya din? Sabi siya na. Anya na Oh, na. tadi kay lisensya day. Mandi lisensya Ikaw pumunta na ka ganina. Ikaw ka lisensya. Kabalo ba ka, sir nga? Kung mo deny ka, sir, sa mga sir nga wa kay lisensya. Ma-verify ka na mo ito sa opisina, sir, nga nakalisensya. Kunya ba tikitan ta ka sa no license ka, sir? Dako kay ka problema, sir. Duple na imong kaso ani, sir. Ay, ginawa ka sir. boss. Di man mo pahanyo. Bos murag na may gikuot sa bos. Sabay. Ah, bro, ano ka kuno ya? Pasiplat ka ba? Bro. Bisa na ba tayo dalang? Ay man. Pamusulong na ng tayo dalang. Ano ba? Ay ba? Run. Oy bro! Bangas bro! Gago ka bro! Kita sa likod, bro. Kami kaduha itong gidakop na to day bro. Hindi klaro na yung plano bro ba? Buang. Putlik iko gilagabot giro kanding to, bro. Unsa itong gidakop na to, bro? Yung PA may siguro to bro. Ay. Kita sa likod, bro. Bulbot bro. Kita na ko bro. 45. Uy, namawala. Nagkuwalay ko yung... May problema bro. Kay may ganyan nakuha na to yung lisensya bro. Ta, bro. Sa lisensya bro tanawa, bro.
Bro, kita Ikaw lang tanaw bro, murag kuan bro, tanaw lang ko bro. Kita sa akong likod bro eh. Kasi pangalan niya dira bro, galbutang bro. Kan bro. Philippines Land Transportasyon Office. Mo sigurong chikra ay magibutang og point bro, kadi ka kabalong basa siguro bro. Basin siguro. Drivers lisikins. Oh, lisikins ba to? Abala na bro. Lisensya. Unsa man ni bro? Wa man ni unod bro. Buang na ni isahan na puta tong pakyas. Binuang man imong Buang. pastil. Ah, di man kakaklaro nam lagi na mo. So di na oh. Wala man ni unod bro. Ha? Tanaw mo daw oh. Milakra ra man na sa iyahang lisensya bro. Na isahan lagi dito lisensya tong panuwaya to ba. Na, Saan ba pagdawat ni bro? Wa man kay tanaw-tanaw mo dawat bro. Ibit sura man ka itsug ana. gidawat man pud nimo diretso pud. Imo nga pong gihatag sa kuwagon. Unsa naman Yahak, mga pulis na to. Asa naman to? Wala man. Pero okay ra, at least nakalusot ko diri. Nailad siguro to sila ba? Abi nag-armas ang gikuha. Maniangan ninyo, pataka ra mong dakop. Utay mo bukid, ito mong dakop. Goodbye sa inyo, boss.